Salamat sa imong proteksyon, salamat sa imong pagdait among nabatnan ang langit nung giyag kaalam langit nun nga nasabtan ng mga mensahe pasidaan ining nakinapos ng mga adlaw. Sa dili pa mo sira ang kaluwasan, makinabuhian namo ang bililong mga pulong nga mo'y naghatag ka na mong dugang pagpangandam sa among espirituhan ng pagkinabuhi nga musubay gayud kami sa imong kabuton ug among isalikway ang paghanong mga pagtulunan ni ining kalibutan. Tabangi ang matag usa nagasuporta ni ini, ihatag kanila maayong panglawas uban kanamo. Kung adunay nagbalatian ikaw magaayo, kung adunay nagmaluyahon ikaw magadasig. Kanamong tanan amahan mamahulay ning kagabion ukawon minimo sa kabuntagon nga puno sa kalipay o magabuhat sa mga buluhaton. Among itugyan kanimo ang tanan og ginasalig sa ngalan ni Ginoong Hesukristo nga personal maduluwas. Amen. Bueno mga sugid ng kaminaw, sa ngalan sa Great Provider, Heavenly Father, sa ngalan sa grupo Seventh-day Adventist Conference, sa ngalan sa Radio Station, thank you so much, Sir Ma'am. Inyong alaga sa nginan, Pastor Day, kumuli Pastor RJ, mayroon ka ninyo, dahang salamat sa kaminaw, kung maminaw ka, mabulahan ka, dalahi ko ng Diyos. Kami nagapanghinaot nga natagbaw kamo sa mga tubag ug mga mensahe gikan sa pulong sa Dios. Ugon ugaling aduna kamoy mga pangutana, komento ug mga reaksyon. Pwede lamang nga ipadala ninyo sa ato nga cell number 0912-9451-685 o kaha mobisita sa pinakaduol nga simbahan sa Seventh-day Adventist Church Local Conference kon Iglesia Adventista del Séptimo Día. Dahang salamat sa iyang pagkaminaw, ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. Magkita ta sa langit, magawit ang tanan, mga igsoon kumuhat tuta. Pakigdain, pagikog basta tanan. Dawat siya, iksun. Dawat siya, pasura. Jesus.